Kapistahan sa Holy Infant Jesus of Prague sa Shrine Hills, Matina, Davao City. Madayon kuno luyo sa pandemya. Hugot nga health protocol, ipatuman ani ang detalye. Matagpit sa 15 sa bulan sa Enero, ginadayo ang Shrine Hills sa Matina, Davao City sa mga deboto sa Santo Niño alang sa kapistahan sa Holy Infant Jesus of Prague. Apan, luyo sa COVID-19 pandemic, gianunsyo sa tigdumala sa simbahan nga magpadayon ang aktibidad sa kapistahan. Gitugutan usab kini sa otoridad apan ipatuman ang hugot nga health protocol. Yes, tuloy, but of course there are some adjustments, particularly yung entry of the people, no? Because we have to consider the space capacity of the chapel, and the space capacity of the whole area. Giandam na ang security plan, labi na ang sistema nga ipatuman sa screening sa mga deboto. 50% capacity lang sa area ang pasudlan sa mga deboto. Nagbutang sab og mga pahibalo nga gibutang sa mga entrada sa simbahan. Usa ni ana ang pagbawal sa mga bata. We have to craft a security plan para makita natin doon kung paano natin i-implement yung minimum health protocols. Yun ang i-guide tayo ng security plan, no? The arrangement is between sa shrine management and the security cluster. 5 ka misa ang ipegayon, diin 2 ka oras ang interval niini. Ang debotong si Tata Escalante musimba gayod sa kapistahan. Apan maniguro lang kuno siya. Pinaagi sa pagtuman sa mga protocol aron malikay sa COVID-19. Dibuto nagyud mi Santo Niño, 2 ka buok. So dili ka mahadlok kasi magdagsa ang tao? Kuan lang, distancing lang jud. Magmask niya, face shield. Ano lang. Pangutana, andam ba ang otoridad kung mudag sa mga deboto? Kung talagang puno na, hindi na talaga natin papasukin yan. Sa dami ng tao na maaring i-allow dyan, so magkakaroon talaga tayo ng augmentation dyan. Primarily from the City Mobile Force Company. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao.